Good morning mga idol. So, another day, another vlog. So, karong adlaw mga idol kay mga labata. Kay samtang init ang panahon, mauga jud ni atong mga linabhan. Atong pahimoslan ang panahon nga init kay kung ting-ulan di man jud ta makalaba kay di man mauga atong mga linabhan. Unya timing pud kaayo kay niagas man diri mao nga manglaba jud ta kay kani bitaw diri amo ang mga idol di man kada adlaw mo agas kaya nga mo ang gisaligan diri kay tubod raman. So kung ting-init mohubas jud na ang tubod mo gamay ag tubig ba mao na nga di jud kada adlaw mo agas dinhi sa amoa. Gawas lang kung sigig ulan-ulan kay mukusog man sad ag tubod mao nga kada adlaw jud mo agas. So karon kay ting-init man panagsara mo uwan medyo hinahinay jud ang kuan agas sa tubig kay mag-agad raman siya sa tubod. So nag sound trip day ko ana mga idol pero wala lang nako gikuan gi-mute ra jud na nako kay kahibaw na mo copyright na unya nangaiwas lang ta sa mga restrictions. Di lang jud ta magamit og music sa atong mga video kay copyright man gud ta. Mura bitaw og kana makagana mo lihok-lihok basta na ay sounds kanang dili laay ba na kay mapaminaw. Mosabay ka sa kanta, makanta-kanta po ka. Basta kay murag nindot sa paminaw ning natay buhaton niya ay sounds. Makapabor bitaw ka og lihok-lihok sa balay no kung ikaw ra jud usa wala jud samok nimo. Lahi ra jud ang naa kay daghang anak kay murag di ka matulin sa imong trabahoon, daghan pa kag atiman nun. Lahi ra jud basta kung ikaw rang usa kay matulin jud kas mga trabahoon nimo. Unya dali ra pud ka mahuman sa imong mga trabahoon kay wa may samok ikaw ra man usa. Unya kining vlogger man kintahay ta aw kadalihok mag-video gid ta kay aron naa pud ta ika-post ba. Inana man jud na mangita man jud ta pamaagi nga makahimo tag content. Makarelate jud ang mga content creator. Kadalihok video bisan pag magkaunla video gyapon. Tanan nga lihok videohan gyud. Inana man jud basta content creator ta. Kung content creator ka makasabot ka pero katong kuan ra di jud na sila kasabot magsige ra na sila panghimantay nimo sige ra nagpang-bash nimo. Pero kung tinuod kang content creator makasabot jud ka. Unya pasagdan lang nato mga tawo nga dili mo-support sa ato kay madugayan ana maka-realize man na sila. Pero ayha ra na sila mo-support nimo kung mulago na imong account. Unya ra na sila mo-support nimo kung niusad na ka. Pero kung di ka musad ayaw jud pag-expect og support anang mga kaila nimo mga silingan nimo ayaw jud pag-expect ana kay kanay ila mabuhat puro ra na pang bash. Murag nay giambag sa imong kinabuhi wala ra ba jud. Mao nga magpadayon lang gid ta dinhi sa pag-vlog. Ang importante nga wala tay gilabtan, wala tay giapakan nga tawo. Ug igo ra gud ta nag-content dinhi naningkamot ra gud ta ato nga wala tay gilabtan nga tawo, wala tay napasakitan. Mao ra man importante. Kay ang tawong magpaubos ipataas na sa Ginoo ug ang taas ug garbo ipaubos na sa Ginoo. Mao nga laban lang jud ta kanunay sa kinabuhi no bisan unsa pa nga pagsulay ang maabot sa atong kinabuhi laban lang jud ta kay di jud ta pasagdan sa Ginoo. God will always provide. Basta maningkamot lang jud ta di jud ta pasagdan sa Ginoo. Panalanginan jud ta niya. Og di jud ta mangilabot sa laing tawo.